Sas, katong sa una, face to face na. Sudlag bato ang bagoy na unsa. So karon guys, atong istoryahan ng mga face to face class ba itong nakita ba to sa una ba before quarantine, no? So guys, unsa man ang face to face classes, no? Mo na panghitabo katong wala kay quarantine, no? Katong mga bugo na mukning kaunog na unsa ang virus na noon, no? Atong isutan ang mga panghitabo sa face to face classes. Hindi lang ha kay tarong sa yung kamera ba buang din. Tama ko dre. Sas katong quarantine daghan di kami natun-an nato sa unoy. Daghan kami natun-an. Oh, bitaw seryoso. Oh, daghan kami natun-an sa face to face class. Oy, kay mas makatuon man jud ka basta face to face class kaysa karon sistema, no? Daghan kay kag matun-an ang mga techniques ba. What? Techniques kung unsaon nimo pagkuan. Pagkating. Bitaw guys, seryoso guys, dagan bitaw kitang natun-an sa face to face. Syempre face to face good lagi ka makatuon. Isa na dra ang magkuan. Magkating. Kanang makamingaw bitaw kanang wala na kay kauban baka mga barkada nimo sa una sa face to face na makamingaw jud kayo mga kauban mga badlongon kayo. Kaun sa yung tripan ba? Kasi bitakan ng kuan katong sa una, face to face lingaw lay kay me. Sige. Looy lagi ang classmate lagi hilak lagi. Masumbagay. Pagkaw masumbagay. Ano naman? Tingala ko siya gud pag uli niya ba kay nanay bato yung bag. Gago! Lagi sudlan lagi nagbato lagi ang bag lagi. Ang uban guys sudlan naghalublock. Sudlan naghalublock. Nga sila pag uli na sila kauban halublock. Daghan lagi kag batunan lagi sa face to face. Isa na di ang kabuang. Di man na mawala sa eskwelahan gud. Sa isa ka classroom ninyo, nagi na isa ka estudyante. Nagi na isa ka estudyante na kanang siya magsugod sa kabuang ba. Nanapon may mga classmate na buangon pod mo sabay pod turan. Duwe kay classroom sa amo kayo. Pero lingaw kay na. Mas okay kay na kay walay KJ sa inyong classroom ba. Mo na pinakalingaw sa inyong classroom. Mo na pinakalingaw ba sa face to face class sa man karon na. Wala naman na ron. Puro naman module. Wala. Pangit kayo. Makamingaw gani kayong face to face, no? Itong face to face classes na. Sus, katong kanang feel, bitaw na mo na dili mo sulod ang isa kamestra. Na, absent lagi sila tanan lagi. Pagkahapon, na. Di ginamawalag absinot sa inyong classroom. Labaw na ng hapon, na. Mo na pinakadagkay absent sa classroom. Kanang hapon. Ala, kay kanang hapon, kay boring mga gay na gud. Kanakatulgon gay ka. Buwag isa, may di gusto mo absent na namin. Isa na ko dira Kaya naka-experience bitaw ko na kanang kung kanos ako mong absent, dira pa pod mo nindot ang adlaw sa classroom namo. Kaya bitaw makita na sila na nagsumbagay. Ni absent man ka, suwa kita. Luwi kay ka. Kaya mo kung na magsumbagay sa inyong classroom, nindot kay na sa mga. Lingaw kay na. Tanaw me. Kisay gahi sa landuha ba? Ni absent pa jud ka, wa kita. Huwag na di ka na ganahan ma-absent to kay kanang tay ako rin ma-absent kanang wala akong barkada ba? Kauban ako, di ma-absent. Sus nindot kay adlaw sa classroom ay wala ko. Pura ganig mahalas kay kuno. Ay sus katong face to face. Ay sus katong kantin. Experience yung gana ay di ka mo bayad. Bang sa sulod gud sa pinakabulan ni mag-eskwela wa yung try ana kanang madto kag kuan kanang madto kag kantin kanang di ka makbayad. Kanang ka nakuha na ay. Sos wala ra gid tong karon ay kasi sa una to face to face. Boring makikaroon mga module. Karon gid ay mga bagsak ay kapoy lagi kayo kinara sa balay. Pangit ay gayo karon sistema lagi. Bugo dito mga tao tong nagkaon og mga discount sa awa COVID na noon mga bugo og kinasilagon. Kini guys na experience igba ni guys katong face to face. Ay sus experience gani oy. Kana bitaw tay lima mo ka barkada. Nya nagplano mo na ma-absent mo. Ya una kay isa gani sa imong barkada di mo absent. Buang di mo ma-absent tanan lagi. Yan lagi sa nito boss mo kanang gusto ko ma-absent. Lagi lima may ka barkada may lima. Nya ang isa ra dili ma-absent. Lagi. Lagi may mga absent tanan.
Kanang na mabsin isa. Sabayan na mo. Pero kung nag-isa kay dili, di pa ni mabsin ana. May nga maputong isa na, di na po gumabsent. Maana rin yung natanan, di na sila mabsin. Ayun na mag-absent, mga bugo, masiguro mo. Gago! Sa sobra lagi kadali, sa panahon lagi ka, dagang kay nasayang na panahon ba? Nga na ka, grade 11 ba mo ato no? Karon college na, mura lagi natuog lagi. Pag mata mo ba, college na ka. Dagan lagi nasayang guys. Na oras ba? Opportunities. Dagan nasayang. So dagan po kay kung mga panghitabo sa unang kung face to face din gyud daghan mo kay nagna-experience nimo. So mo lang to karon guys kay di na to padugay-dugayon kay mo ra to mga buta, mga na-experience sa ninyo. Mga kabuang atong face to face class. Ikaw, unsa may imong mga nindot na kabuang sa unang face to face? Comment down below. Shout out tika next video. So maulat to karon guys. Don't forget to subscribe. Click mo yung subscribe button sa ubos, ha? Then i-click ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos ko. Hanggang sa muli. Peace.